May langaw. May langaw, tungtong sa ilong ni Monsitong. May langaw, ni tungtong sa ilong ni Monsitong. May langaw, ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gitusik sa manok ang langaw. Gitusik sa manok ang langaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gitusik sa manok ang langaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gitusik sa langaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa iro ang manok. Ipaak sa ilo ang manok Gitusik sa ilaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa ilo ang manok gitusik sa langaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa iro ang manok nituhik sa langaw ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa bitin ang iro. Ipaak sa bitin ang iro. Ipaak sa bitin ang iro nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa bitin ang iro nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Ipaak sa bitin nga ang iro nga nipaak sa bitin nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Namatay ang bitin. Namatay ang bitin nga nipaak sa iro nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Namatay ang nipaak sa iro nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Namatay ang bitin nga nipaak sa iro nga nipaak sa manok nga nitusik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gilubong ang bitin. Gilubong ang bitin nga namatay nga nipaak sa iro nga nipaak sa manok nga nitusik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gilubong ang bitin nga nipaak sa iro nga nipaak sa manok nga nituhik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Gilubong ang matay nga namatay sa iro nga nipaak sa manok nga nitusik sa langaw nga ni tungtong sa ilong ni Monsitong. Soon. Hi guys!